Matat, achop na. Pila ra gud. Suka udasin. Bago na to kaunon ang sinugba mga tats, naata sa isbakan karon no, naata sa bangag kay maglimpyo ta. So kanang isda nga inyong nakita mao na gihatag sa ako sa mananagat silbi sohol kay akong limpyon ang bangka. So mao nang nasa sulpin mga tats, bali 7 kilos na pagkahuman ubalin mi sa pikas. Kanang duha ka bangka nga inyong nakita mao na ikatulo, bali tulo ka bangka atong habuon karon. Mao nang wala sa nato nagibaligya ang isda kay mo transfer pa ta sa pikas bangka. Mao nang giingon mga tats, pag wala ko pino dito mapadpad ko dire. So wala man tay bulinaw dito, wala ilupoy dito kay nautrong panahon kay ambot na siguro bagyo. So diri ko mapadpad sa bangsiyan. Diri na puta mamugas. Atong sakaon ng bangka mga tats para sugdan na nato sa paghabu no, pero wa pa ganyan to masugdan tan-awa kung unsa gibunlot sa akong amigo, isa ka pungpong nga diwit. So lami kay nasugbahon mga tats og katong bangaga ang atong habuon karon. Mga tats, kung warta sa ta or magtrabaho sa ta. Kay nagsugod na. Si football niya ta. Atong paspasan og habwa mga tats, bali tulo magud ni ka bangka, so dili ta maglangay-langay dia para makabaligya pud sayo. Pero bago na mga tats, ang isa ka mananagat nangayo og sudanon. So ato po siyang tagaan kay nag-standby siya diya nga wa pa sa kalawod. So mao ni ang among budigiro mga tats no, bali dili magud na ako nakaya, so siya maghabwa dia, ako alalay lang. Og isa pa ang akong papel dia karon mga tats, limpyo og bangka. So mao sa atong papel karon no, manglimpyo tag bangka. Ini nga akong amigo mga tats nga budigiro no, tanawang lawas sa mga tats, perting gahi ana kay nganuan bato ang ginabudiga ana. So naa mi views ani mga tats nga 647k. Ang title ato, Pato og Kinilaw. Pero lay pa ato matas na ano po yung mananagat nga gusto magpa-shoutout sa ato so atong pagbigyan. Mga kugihan mananagat mga matats. Shoutout ato ng mga tats kay pila na isa kuyo. Dili ba lalim sa lawod? Are isa kuyo. Ada pa? Problema mga pangalan mga tats, nakalimot ko. Sige lang shoutout nato niya. Dili ta makabugas mga tats, makasudan. Tulang isda, hapit na mo man. Nya kay stop pa man. Alam na. Nya. Unya na lang pud. Samtang nagkapit ang mga tats atong tanawon ang atong kanon nga niluto kung naluto na ba kay sa pikas abuhan magod nagsugba ang akong amigo. Matats, atsup na, nakasudan na ta. Tagaan tagbalo mga tats kay lamig na sa bawon. Dara ang mananagat mga tats naghatag sa tuwa. Si pangalan ri Brad? Jinjin. Di basta-basta na matats. Unya atong limason tuwa si Lalong. Torang grasya matats. Ikaduhang nga bangka ni matats ha. Ikaduhang limas, ikaduhang limpyo. So atong papel karon matats, tag limpyo sa tagbangka. Pasatok man nagat. Shout out ato na matats. Tama-tama pod na human na migabuwa na human na pugsugba ang akong amigo dia. So wala na tay lain himuon kun dili atong haunon mga tats kay ato na nandalon dito sa pikas para ato nang lamoyon. Siyempre mokuha po tag suka mga tats kay mao man yun ay pare sa atong sinugba og ato na nandalon dito sa ibabaw kay atong amigo dito nagpaabot na kay kabalo ko dagag sudan dito mga tats kay naay nakadaog dito og scatter. Uy uso din ni scatter. So nipalit daw sa mantikaon nga manok. So gitagaan tag plato diha kay mugsugod na ta og lamoy. Siyempre mga tats, apil po ta sa bahino kay nakadaog og scatter. So share jud mga tats, inga na din ano. Grabe na jud kausong scatter karon ba. Pero okay ra mga tats kay nakatilaw man ta. Ay di na ta daghagyaw-yaw. So ato na nagitira ang sinugba nga puyo di mga tats kay perting lamian ano kay ang bangsi oy murag na ogdaw na jud. Siyempre ni mantika napoy kok. Oy shout out ay dira sa Sanusi, Sagal og Batulaki no. Unta ma-share nyo ning video. Salamat.